Sa kanunay siya ang atong gisampi, nga nagtultol kanato kang Jesus. Sa pagsubay taning dalan nga pig-ut o malisod, siya ang lig-on nga gabay ngadto sa Dios. Inahan ni Jesus ug inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya na paila, milagrosa nga berhen sa regla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa regla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Inahan ni Jesus o inahan usab nato, masugtanon sa tawag sa atong Dios. Sa balaan nga imahen siya nga paila, milagrosa nga berhen sa regla. Maghiusa kita kauban ang berhen sa regla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Buyan upan sayon ta ang mga hiyas ni Maria, Kristohanong gugma palambuon ta. Maghiusa kita kauban ang Birhen sa regla, sa pagtubo sa grasya isip usa kalawas ni Kristo. Maghiusa kita kauban ang Birhen Maria, sa pagampo o pag-alagad sa atong Diyos. Maghiusa kita. Omnipotens Deus, Glorious Virgins Matres Mariae, Corpus in Anima, Ordinium Terfir Habitatum Vinciterarium, Espiritus Sancto Operandi, Prima Spina Excavationem Amor, Pius Pia Intercessione, Amen Sanctus Maris Morte Perpetua Leverimo, Periondem Christum Dominum